Gisulti ni Pablo Congi unsa niya pag-ila ang Ginoo. Gawa Kapitulo 26 versikulo 12 hanggang 18. Mao kini ang hinungdan kon nganong miadto ako sa Damascus nga may dalang sulat gikan sa kadagkoan sa mga pari. Kadtong sulate naghatag kanako og gahum ug nagaingon usab kon unsay akong buhaton didto. Udto kadto, Haring Agripa, ug samtang naglakaw ako may kahayag gikan sa langit nga sulaw pa kay sa adlaw nga midanag sa palibot nako ug sa akong mga kauban. Nangatumba kaming tanan sa yuta ug may nadunggan ako nga tingog nga nagaingon kanako sa pinulungang Hebreo nga kon hubaron, Saulo, Saulo. Nganong ginalutos mo ako? Gisilutan mo lamang ang imong kaugalingon. Samara nga nagasipa ka sa talinis nga kahoy. Nangutana ako, Sir, kinsa ka man? Mitubag ang Ginoo, ako si Jesus nga imong ginalutos. Bangon og tindog, nagpakita ako kanimo tungod kay gipili ko ikaw nga mahimong akong alagad. Isulti mo sa uban ang mahitungod sa akong pagpakita kanimo karon, ug ang mga butang nga ipahayag ko kanimo sa umaabot. Luwason ko ikaw gikan sa mga Hudyo ug sa mga dili Hudyo. Paadtuon ko ikaw kanila aron pagbukas sa ilang mga mata, aron mo biya sila gikan sa kangitngit ug mopadulong sa kahayag, ug gikan sa gahom ni Satanas moduol sila sa Dios. Ug pinaagi sa ilang pagtuo kanako mapasaylo ang ilang mga sala ug maapil na sila sa mga gilain sa Dios nga mahimong iya.